Nuggets, awan pa na. Mano may 1 kilo baboy yan nga eh. Tatan, mare. Okay, papaitan. Papaitan tayo mo tanay. Pawit na ba ko? Ay, salmon head, ano? Ay, aja iman na lang. Kalapit na ba kung marami na? Ba? Nama? Ano, buto-buto. Aja, abita. Yung may taba-taba. Okay. May taba? Ganyan na ba? Kahit konti lang na may taba para ano. Eh, parpol nga ko ni mais. Na nagpintas sa kita mais ni oh. Lawan mo maday tingi bakit? Tingin ba? Mahala ka tatay kwan pang minumanan kasay. Ta nayunan mat ni bakit kita. 100 yung apat. Nayunam tulat ta may sagarudan bakit? Pakita mo. Woy, data na yun. Sila aqua. Purple ni oh. Purple na. Pati junig na ni purple. Dragon fruit mo kami ni Chet. Wala tigis na mo. Baka jaraman na kahan nga. Kita man ni guri jang ganto dati yun. Tama na Ay punungan. Sa daga jubing ka kuad. Ta.
Balatong. Aji beans ngayon kaya nagluluto ti beans. Nyate ni balatong mo lang. Balinswok. Nya nga di ay balinswok. Kasla utong. Baso mother. 10 kilos pa yan. 20 ka no mga lakan ati kon. Wala yung naka-ganon-ganon? Nagrawot pa. Kanlong nga baso. Yung sabsabong. Nagbabasit magdagatan ng repolyo. Karkarbis na yun. May dati dokyang dito yun eh. 30 pa nga. Sabong ni sa luyutan. Ewan rabong gayam. Bulaklak po, 25 po. Nay, sumubra mo tayo. Pagod wala? Sige, aytan natin. Kalahati lang ate. Hindi aytan, kurang. Ato ni aba ni oh. Wala ate. Sige, bahala ka. Sabsaba. Kamatis ang kamangala? Napintas mo yung kamatis. Magpaparking nga ako kasi minsan. Kardis. Manang? 18 per kilo. Kumalamay sa kilo. Ito, sa kilo siguro. Sobra. 20 na lang. Oh, lettuce. Wow, manda. Laya. Sugot ti sayote. Antay nga observing tikwan. Sika ano kayo mo? Tanya lang natin. Tanay, dama ka na. Mano data? Laylay mo yung Agan natin eh. Lampakan. kamasta. Tagdating dahil. Oh, mas dito yung pinagato. Madi na kasi ito isang. Nagalistong agtubo dito. Damulak nga steady. Kwa. At yung bakawon. Asan ka raw? Anya nga ko talam ya dakol. Boneless bagoong. Yan agad natin MM yan. Toyo. Dry goods. Ay, wala. Dala kami. Chicken nuggets. Okay.
Ito. Panoorin nyo sa YouTube channel ko ah. Iba channel. Magkano po yan? 100. Ang sarap ng ubas oh. Fresh na fresh. Hintayin ka na namin dito. At ani puto dani bakit na yung masakit ani. Mano ba ate may sanga kasto 50 ka no? Wala yung masate ni nga merienda. Tatalatan. Ata na saba. Ajay ni. Ha? Kanya nga yung garo. Kita ni. Kantong ay pa.